Dulan sa 50 na usab ka mga kawani sa laing pabrika sa mga imported garments sud sa MEPS 1 ang nangitaw katinawan na gikan silang management. Humanwa na sila patrabaho og balik dihang temporaryong nahunog ang ilang operation sa laing factory ni atong hinapos nga bahin sa buwan sa Marso. Si Lu Armin Rondina adunay live update. May Yes, Bob, kini na ang ikatulong grupo sa mga kawani sa MEPS nga nawadan og trabaho sukad miigo ang pandemya. 15 katuig nang nagtrabaho sa usa ka pabrika sa mga imported garments ang 52 anyos nga si Beverly Baluyot. Marso 27, temporaryong mihunong ang operasyon sa ilang pabrika sa MEPS, human gipatuman ang ECQ Lukop nasod. Apan niadtong Hulyo 13, nag-full operation na ang kompanya nga iyang gitrabahuan apan wala na sila pabalika og trabaho. Mutawag mi, walay klarong tubag. Itudtod mi, adto mo sa manager, adto sa supervisor, adto sa group heads, adto sa HR, adto sa campaigners. Og lain-lain pud ang ilahang rason. Wala na mi kay bawag unsa mong buhaton. Susama usab og kasinatian ni Beverly sila si Maylene Kasipong ug Oliver Godinez nga pulos tag-11 ngadto sa 14 katuig nang nagtrabaho sa naasoing kompanya. Nagpalo-up sa ko sa kong leader, nga mo to ka. Ang among daw pangan sa gikan sa HR wala pa daw kuno napunta sa kanang sa production. Kung ano man, wala man napunta akong pangan nga active man diri sa kompanya. Kay dili naman kami nila patrabahoon ang length of service na lang among pangayoon. Dili nami magkinahanglan na lang ang amo na lang 15 ka tuig ug 14 years namong gi-serbisyo among pangayoon. Ganiha, naghugpong sila uban ang dugang pang mga kawani sa naasoing pabrika nga wa na usab makatrabaho og balik ug midangop sila sa NLRC. Nasayra nilang dulan sila sa 50 ka mga kawani ang susama og nadangatan. Ang paagi manggod karon sa NLRC by appointment, pwede ta mo mag-file og appointment sa among kuan online, kaning peaktime.com NLRC Rab 7 Cebu. I-manual na mo, kami may mupili sa schedule para nila. Mo text na lang nila next week. Bob, karon lang yung hapon, nakadawat kita og tawag gikan sa HR sa First Glory Philippines ug ilang gipasabot nga ang naasoy mga kawani wala tangtanga sa trabaho. Gipasabot sa HR, Bob, nga kining naasoy mga kawani mga 30 ni sila kabuok. Wala lang ni sila gipatrabaho sukad ni adtong Marso 27 tungod matud pa sa taas nga risgo sa ilahang panglawas tungod kay kini sila matud pa tag-as og blood pressure base sa record sa ilahang company clinic. Hinuon gipahibaw sa taga-HR, Bob, nga ang naasoy mga kawani mamahimo nang mobalik og duty sugod sunod semana basta magdala lang sila og barangay clearance og medical certificate ug gikinahanglan nila kining isumiter sa dili pa ang Setyembre 15. Bob? Daghang salamat Lu Armin Rondina sa imong live report.